Mga kaigsunan ug mga mahal namong tigpaminaw nining tungura, kini ang inyong alanggan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Kinasing-kasing kami nga magadapit kaninyo o mga panghinaot nga anak kamo karon sa kabaskog kapiskay sa inyong mga panglawas nga may magamit nato sa pagtimbang-timbang ining mga paghatod kanamo ninyo sa mga kamaturan nga gitulo ni Master kanamo, mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa basahon nga referensya nga kini gigamit dili para supakon ang Biblia. Nga dinhin ninyo mabati nining programa tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi gikan sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan garon nga nagsunod nining atong programa sa nagakalain-laing mga dapit, labi na ni atong chapter president nga nag-abaga na pag-angkon sa radio station. Kumusta ka ninyo? O sa tanang mga membro sa PBCM diri sa compound katong mga nagpabilin diehard diya sa ngalan sa PBCM nga pagdala o pagbaraw. Kumusta ka ninyong tanan? O labi na sa atong palabuton tungod kay sa atong konferensya nga palabuton sulod sa katuig aduna may tulo kaugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O sa mga kaigsunan nga anaa ang ilang paghatag pagtabang para sa atong PBCM Palace reconstruction padayon nga ato kanang obligahon sa atong kaugalingon para atong mapahigayon ni anang dapita. Kung diri karong tungura, magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Og kauban po rin nato karon sa studio atong kaubang ministro o magwawali, Brother Hernan Pepe. Og niapa ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Talabeco nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Ug akong mga pagpangumusta nila ni Brother Genilo Bintulan o ni Brother Roberto Inot dinhi sa Manyo, Nailon, Bugo City, Cebu. O ako pong mga pagpangumusta sa atong mga kaigsunan diha ang mga listener dere sa Ibo, Toledo, Cebu ngadto kang Rene Canlom ug kang Bisinta Canlom. O ako pong mga pagpangumusta nila ni Sister Cornelia Telebrico o kang Demel Telebrico o kang Esprit John Yamyamen Bertaudes o kang Elken Bertaudes o kang Ima Kiano Belida nga mo nagsuporta dinhi sa radyo na tinip-im buhing tubig pinamungahan Cebu. O nini karong higayuna ako kamong ihatag sa akong kauban nga ebanghelista. Kumusta o mayong pagpadaling og usab sa gihapon, kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon dinhi kita nga oras makigsunan sa inyong pagpatalingog nining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag-adlawng Domingo o aduna sa matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. Dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City mabati ang programa. Matag-adlaw kita nga Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag-adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube ang programa, ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental ang atong programa. Mabati kini sa B Radio Waikurat FM matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Din gihatagag kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O sa inyong pagpataling og usab mga kaigsunan, kumusta dinhi sa tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini sa DYLA matag-adlawng Domingo alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon mga kaigsunan. O kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati kini sa RPN DXKD Dipolog matag-adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion.
Atong gikumusta ang mga kaigsunan, labi na ang chapter president dinhi sa Nueva Fuerza, Kabaroyan, Libungan, North Cotabato. Kumusta kanimo chapter president Lucio Lopez Sr. Kumusta usab sa iyang vice chapter president Brother Romulo Robles Sr. At usab nga gikumusta ang secretary nining maong branch Sister Cyril Joy Lopez o ang treasurer usab atong gikumusta nining maong branch Sister Annalyn Tubit. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City, mga kaigsunan, ang atong programa matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog dinhi nining maong sibihan sa DXBP Sure FM. Mabati kini matag Sabado as 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Diin kining maong programa gitagaag kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan nga niyas tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister T.C. Kulihat o ni Sister Lily Patterson nga sa gihapon ang among pagpadangat sa among pagpasalamat kanimo Sister T.C. sa imong pagpadala sa mga libro o referensya nga gigamit sa ato ang programa. Sa makito nan Jeremias family usab nga nagasudong via Facebook Live dinhi sa tinibang bansa sa Amerika, ilabi na ni Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Ang ato ang legal counsel sa pagtulunan sa PBCM, Attorney Ramil G. Carion. Ato usab nga gikumusta ang atong igsoon dinhi sa Taguluan, Brother Jerry Idkila. O pahibalo sa tanan nga mga tigpaminawan, ilabi na sa mga kaigsuonan sa pagtulunan sa PBCM, nga kini si Brother Aquilino Valencia, dili na kini gi-recognize nga official evangelist or minister sa pagtulunan sa PBCM. Kung aduna may iyang mga gipahigayon nga programa diha sa iyang mga pagwali nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM nga ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, itigs lang sa numero 0917-811-8882. Ato sab nga gipangamusta Bradron si Brother Primo Sabang dinhi sa Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo Sabang? O aron sa pagisgot sa tema, balik kanimo Rev. Sa dili pa ang atong paghisgot sa tema, Bradron, Oo. Brad Deber, Brad Rene. Ato sang pagbasahon Brad Rene ang mga nagapangutana o sa dayon nato ipakita ang mga pagtubag padayon diri sa angay natong tubagon. Nya Reb, atong ipakita sa eskrino kining nangutana. Mga pangalan sa mga nangutana niya: Dunggal Stingabngab, ikadua Rubin Gambi, Tandag City, ikatulo Jovilio Binaraw, Karawi Junior, Cagayan de Oro. Okay, Reb? O sa atong tema karon nga pagaisgutan mao kini, no? Atong pagtubag sa komentaryo ni Dunggal Stingabngab. Sa miagi ato nang gipakita duha man ni sila si Ryan Mapalo pero dali ra napaong tong iyaha. Kini kang tingabngab kay daghan man ning iyang angay natong tukion. Mao nga napadayon kini karon unya ato mang gisaad nga maapil si Robin Gambi diri sa Tandag City sa pagkomentaryo sa Sure FM. Tanawon lang nato asa makita nato ang atong pagtubag karon ni Dunggal's Tingabngab. Ya atong basahon tingali Brad Deber ang kining comment ni Dunggal's Tingabngab. Okay, Reb, atong pagabasahon. Dinhi kini niya gi-comment sa atong wali sa DXKO. Matud pa niya dinhi, maayo na pangsingkion ang mga kalabiran ni Tomas o Ruben Ecleo. Nagpakadiyos ang mga sakop sa demonyo. Nakita nato nga dili basta-basta ang luwatang pamahayag ni Dunggal's Tingabngab, ambot og maubagyod pud ka ni iyang ngalan o maoning apelidoha, di ba ka ni
alias lang ni dire sa FB na unsaon taman nga maom gini ang nakapayag, ingon gid siya nga maayo na pangsingkion ang mga kalabira ni Tomas o Ruben Iclio. Nagpakadiyos kuno ang mga sakop sa demonyo. Ato naman ang natubag. Pati pa ang iyang sitwasyon sa iyang pagpataas, abi nato ganing si Freddy Aguilar, pero buhok raman. Mong ako gani ninggi isgutan sa nangagi sa milabeng Domingo nga moranig buhok sa akong ayaan kay taas man lagi makita nato na karon isunod din nato ang ikaduha niyang komentaryo nga gibuhat niya diri sa Villanueva, Misamis Oriental sa radio station nga atong gisudlan ang FM station, Brad Dever. Dinhi sa Power Radio Reb niya ikaduhang comment ni Dunggal Stingab-ngab matud pa niya dinhi. Maayo pay radyo ana pay power. Okay, Power Radio man lagi kini nga istasyon nga gisibyahan. Matud pa niya dinhi. Maayo pay radyo ana pay power. Si Tomas lobat na. Ang iyang espiritu gibilanggo sa kangitngit para sa umaabot nga silot. Mga tigpasipala sa mubo rag kinabuhi. Dugang pa niya dinhi. Nagpaka Dios nga wala gani maila sa kasulatan. Balik na mo sa matuod nga Dios, pabadlong man mo. Atong nakita nga ang nagpatuo daw si Master o si Ruben Iclio, maong niingon siya sa permeron niyang komentaryo, atong balikan gani ang permerong komentaryo. Iyang kipakita nga maayo ng ingon siya nga na maayo na pangsingkion ang mga kalabira ni Tomas Eugenio o Ruben Iclio, nagpakadiyos ang mga sakop sa demonyo. Higalang Dunggal Stingab-ngab, no? Kusog man ikaw magtingab-tingab ani, no? Kanang dili gani ta gusto mga mahal lamong tigpaminaw sa usa ka relihiyon o pundok. Kinahanglan man gud i-respeto nato kay naghisgot gud kag kalabira. Nya nag-ingkag nagpatuo mga mubog kinabuhi. Unya ikaw lugar mo itaas o kinabuhi. Nya naghisgot po dayon og kinini ang gibilanggo dito sa bilangguan kay gitagana sa silot. Mabitaw ng pangutan-on ka na mo nga mora mong kag ikaw portero dito sa bilangguan ba niya ingon ana pod ang sistemas buhok niya imuming pabalikon balik mo ngadto sa matuod nga Dios. Pagbalik sa matuod nga Dios ang demonyo nga imong giingon amo nakatudlo nga bawal diay ang pagpataas og buhok. Moadto kas matuod nga Dios nga mao si Jehova kun Yahweh, bawal gyapon ipagtupi ikaw nga wala masakop sa demonyo nga Dios na way tupi-tupi. Sumabag nagwig ka kay nagpractice ka og balihon na lang nimo ang imong pagka lalaki mo anto ka na sa pagkababae. Pero niya sa balaod nato adunay proteksyon gikan sa pagpanglait nato. May nang mahibaw-an nato. O gani kung naay patay ipahalo na gina siya. Dili nga bisag kinsa na lang nga imong ang usa ka patay imo pagyong patyon pag-utro kana kung miingkag maayo ipagpingki ang kalabiraan ni sila. Kami bisan og kaaway mi sa doktrina sa PBMA ay mahibaw-an labi na kung nagsunod pud karon si Ryan Mapalo, dili na mo inganaon pagpangita ang diferensya nga halita na mo ang kalabira. Unsa ba ang nakapayag? Ang nakapayag sa atong balaod adunay pinakataas diya ang ubos lower court. Pag ang imong kaso mapildi sa lower court, imo nang iadto sa Court of Appeals. Then the final decision, ang final ana, kung diskumpiyado ka sa decision nga gipakanaog gikan sa lower court, imong iadto sa Court of Appeals. Then ang kaso sa Court of Appeals, diskumpiyado ka, imong iadto sa Supreme Court. Then ang Supreme Court
dili na final na lugar to sa atong balaod. Pero ang pangutana nganong dunay napili diha sa Supreme Court nga mga judge nga mo'y modumala sa atong justice system o sa hustisya, brother. Tungod kay gi-appoint ka na sila Reb sa presidente sa Pilipinas, niya atong pagabasahon ang atong prueba, atong referensya din sa online, kining officialgazette.gov.ph ingon niini ang nakapahayag at walang idiretso sa Cebuado sa the Supreme Court nga section dayon under the 1987 Constitution nga category. Niya atong pagabasahon nagaingon nini subay sa mga provision sa 1987 Constitution, ang Korte Suprema gilangkuban sa usa ka Chief Justice ug 14 ka Associate Justices nga nagserbisyo hangtod sa edad nga 70. Dugang pa din ang Korte mahimong mulingkod in bank o sa usa ka tulo ka dibisyon niini nga gilangkuban sa 5 ka miyembro matag usa. Dayon dugang pa dinhi ang atong punto. Ang Chief Justice ug Associate Justices gitudlo sa presidente o sa English ni appointed by the president man siya. Matud pa dinhi gitudlo sa presidente sa Pilipinas, gipili gikan sa usa ka shortlist nga gisumite sa Judicial and Bar Council. Dili basta-basta nga kung ang atong nasod nga Pilipinas walay nangulo diha parte sa balaod, magkalanrakas ta magsig pasiatab ang kadausa nato. Busa pinaagi sa Supreme Court under sa 1987 Constitution, gipakita diha nga ang punto nato nga gipakita nga ang matudlo nga usa ka Chief Justice din gilangkuban pod sa 14 ka mga Associate Justices nga nagserbisyo ang ilang edad hangtod lamang sa 70 anyos pananglitan. Gawas kong hangyoon tingali sa presidente nga wala pa'y mapuli at usang ipadayon na pila ka adlaw o bulan ba. Pero at the time nga mauna siya ang limiti. Gingon diyan ang Chief Justice kung naaman na mo'y mangulo lugar o ang mga Associate Justices nga kagrupo gitudlo sa presidente sa Pilipinas, gipili gikan sa usa ka shortlist nga gisumiti sa Judicial and Bar Council. Namo na siya ang mudala sa pagpaygayon diyon sa balaod. Ato ning gimuntar para makita nato nga mo na ang subayo nun. Pusagani og makalapas ta sa atong sinultihan, mo na nga makasuhan ta. Na bag-o karon nga pinagi sa gitawag og cellphone kining mga bag-ong balaod nun yana. Cybercrime lugar. Og diri sa technology sa ato ang kapanahonan, cyber libel. Oh. O diha na sa social media. Og diri po sa pagpamakba nga madunggan sa kahanginan kung dunay pagdaot nga mga libelo pwede po nga pasakaan og sumbong. Na karon pinaagi ni ana ang Biblia kung naa kana silang mga tawhana ang atong presidente kung makatudlo na di na pwedeng matudlo kay mag-agad man sa 70 anyos kung makasapon ang mahimong presidente niya na that's the time nga iya ng authority nga mag-appoint na pod kay niabot naman ang panahon nga nag-70 anyos na ang maong Associate Justice niya na or ang Chief Justice. Pero tungod kay gikasangkapan lamang kana sila. Pero ang nagpahaluna niya na Diyos kung atong Bibliahon. Hayan ang puriba, Brad Ronnie, nga Diyos ang nagpahaluna nini. Ani ang puribare basahon ako sa Biblia nga King James English version.
Ari ko mabasa sa Proverbs chapter 8 verse 15 and 16. Ingon ini nga atong mabasa, by me kings Reign. and princes decree justice. Dayon sa verse 16, by me, so referado sa Dios ni, by me princes rule and nobles, even all the judges of the earth. Atong nakita no nga sa verse 15 sa chapter 8 sa Proverbs, by me kings reign and princes decree justice. Mga lugar nang gipakita. Karon hangtod sa bersikulo 16 giingon nga by me princes rule and nobles, even all the judges of the earth. Sa atong pinulungan sa Cebuano, Bradon, yun sa. Okay, basahon na to sa Biblia nga may tatak 70 Adventist na rib ang maong gibasa ko Proverbio sa Cebuano, Kapitulo 8, versikulo 15, ngadto sa 16. Matod pa, pinaagi kanako ang mga hari na naghari o ang mga prinsipi na naghatag sa hustisya. Sa 16, pinaagi kanako, sa ato nang gikaingon, referado sa Dios, pinaagi kanako ang mga prinsipi na nagpamunuan o ang mga harianon, bisan ang tanang mga maghuhukom sa yuta. O nakita nato matinaw. Nakasulat, pinaagi kanako, listen po kita na, ang mga prinsipe, mga kadagkuan na nagpamunuan, dili di ay makapagpamunuan ang prinsipe o ang hari kung wala ang Diyos pinaagi daw kaniya. Og ang mga harianon, bisan ang tanang mga maghukom sa yuta, pag-ingon, even all the judges of the earth. O di nakita nato na karon mo ni nga sa unsang paagi nga makita nato nga ang presidente anaa. Tungod kay ang presidente, nigawas ang presidente tungod kay anaay eleksyon. Nigawas ang presidente tungod kay gibutaran. Nigawas ang daghang nagdagan sa presidente kay pili ay man eleksyon. Pero ang mananaog diya nga gikahiusahan sa makatauhan sa pagbutar maoy modaog. Ang wa hiusahi sa mga kaisipan sa mga taong botante o nagbutar, dili gyud modaog ang katulang gikahiusahan. Mao'y modaog nga nag-usa sila sa pagsabot nga kini mo'y butaran. Then doon kay butaran, tungod kay naay eleksyon, di ang nahimong presidente motong nagtudlo ni anang mga justices nga gitawag og kauban sa Chief Justice higalang Dunggal Tingabngab. Nakaron, pinaagi nini ang Biblia ba'y nagtudlo nga pasakupan ang gobyerno? Kay balaod naman nga naagi eleksyon. Kay kung walay eleksyon, way mahimong presidente. O kung naay eleksyon, aron ta mubutar, pero way modagan, kay lagi, nahadlok sa istorya ni Aquilino Valencia ba, ingon nga, mag-apil-apil ka sa politika. Matod pa ni Aquilino Valencia, Bradon. Iya naman kuno na sa yawa. Adi way mahimong presidente na kinsa may mutudlo, kinsa may mudumala. Niya na, blanco ang dapit sa posisyon sa pinakadako o mamunuan sa atong gobyerno. Karon sa Biblia ba, para dili mo sunod sila sa hunahuna ni Valencia, nga di maog itong iyang hunahuna. Kay moingon ba siya, gisugo man mi ni master sa pagpawali nga ang politika iya siyawa. Unya gisugo, ikaw gisugo, ako may gisugo. Ako maog sa gobyerno pa sa justice system sa kining gitawag og Supreme Justice, Supreme Court. Ako may Chief Justice. Niya kauban mo, ikaw may magbuot. At Chief Minister man ko, nanganong di man na maon ang akong sinabtan. Sama sa imong sinabtan. Tungod kay di maon ang imuha. Niya, katong Priba Brad Deber nga,
dili ba gyud bawal ang pagpasakop sa gobyerno diin nagmontar nag-eleksyon? Okay, Rev, dili gud bawal ni atong pagabasahon sa kini nga Biblia, the book Tyndale translation, dinhi nato pagabasahon sa Romans chapter 13 verse 1 to 4, ingon niini ang nakapahayag sa verse 1, nagaingon ini, obey the government, for God is the one who has put it there. There is no government anywhere that God has not placed in power. Dayon atong hubaron kini sa Cebuano, nagaingon ini, tumana ang gobyerno, so ipatuman gyud. Kay ang Dios mao ang nagbutang niini didto. Walay gobyerno, o klaro kay tanan dinhi. Walay gobyerno bisan asa nga wala gibutang sa Dios sa gahom. Oh, kikasangkapan sila. Karon ato ipadayon sa bersikulo 2 nganong maibaw-an ni nga gobyerno sa yuta dili dito sa langit. Okay, naareb. Ingon ini ang nakapahayag. So those who refuse to obey the laws of the land, so balaod sa yuta, are refusing to obey God, and punishment will follow. Dayon sa 3, ikaduha na tong proiba nga yuta gini kinaman tay babasang pulis. Niya nagaingon, for the policeman does not frighten people who are doing right, but those doing evil will always fear him. So if you don't want to be afraid, keep the laws and you will get along well. The policeman is sent by God to help you. But if you are doing something wrong, of course you should be afraid, for he will have you punished. He is sent by God for that very purpose. O di nakita nato matinaw igalang dunggal stingab-ngab nga nakabaton og presidente tungod kay adunay atong pagtuman sa balaod kay nakamandato na kana nga panahon sa eleksyon magpasakop ta og kinsay ni dagan diha og di ta muuyon di dili pero atong giuyonan maghiusa ta di mo nang mudaog unya may baw-an din nato nga gobyerno di ni sa dinhi sa kalibutan dili sa langit kay naamay pulis nga mo papatuman niini. Oh, na dili daw angay kadlukan ang pulis atong nagabuhat og matarong. Pero sa nagabuhat og dautan angay tang mahadlok. Di Dios ang nagpahaluna niya na di pagdagan og kapitan o kagawan ba o mayor o vice mayor kagawad sa lungsod o sa pagka-board member sa gobernador kay iyang kagawad ana board member may tawag o modagan congressman, modagan og senador, modagan og presidente, mo nang naay presidente tanan nga gisgutan. Ang pinakadako diya nga mo'y modala ang presidente man, di mo'y mutudlo diya kinsa ang mahimong chief justice. Labaw mo ng chief justice. Overall, ang presidente kay mo may nagtudlo niya ni ana na ang priba gani bisan sa panahon kang Poncio Pilato sa diha nga may right si Poncio Pilato nga mapalansang niya ang atong Ginoong Kristo og mabuhian ang atong Ginoong Kristo. Dios gapon ang nagbuot nganong naa siya nakaposisyon ni adto sa panahon kang gobernador Poncio Pilato. Hay nang priba, Brad Rini, sumala sa Biblia. Anya ang prueba reb nga si Poncio Pilato giyatagan ng gagahom sa gikan sa gatasan. Niya atong pagabasahon kining Biblia nga adunay tatak 70 Adventist Church dinhi sa Juan kapitulo 19 bersikulo 10 ngadto sa 11. Busa si Pilato mingon kaniya ngadto kang Hesus. Dili ka mutiyog kanako? Wala ka ba may balo nga may gahom ako sa pagbuhi kanimo ug may gahom ako sa paglansang kanimo sa cross? Sa 11 ang gingon, si Jesus mitubag kaniya, wala unta ikaw ing kagahom batok kanako kun wala ka pahatagi ni ini gikan sa kahitasan. Busa labaw pa kadakog sala ang nagtugyan kanako nganhi kanimo. Di mo na kini nga porsyon nag-ingon si Jesus mitubag kaniya wala unta ikaw ing kagahom batok kanako kun wala pakahatagi ni gikan sa kahitasan. Tungod kay sa bersikulo 10, giingon man
ni Poncio Pilato, busa si Pilato mingog kanya, dili ka mo tingog ka nako? Wala ka ba may balo nga may gahom ako sa pagbuhi kanimo og gahom sa paglansang kanimo sa cross mo? Tong sa bersikulo 11, gitinaw sa pagpayag nga wala unta kay gahom karon og wala pa ka atagi gikan sa kahitasan. Di ang nagbuot anang kagahom ni Poncio Pilato nga na siya katungdanan Dios. Pero dili nimo makita literally nga nag-ingon ang Dios nga ipalingkod nako ka Pilato diha niya na. Muna ang sistema. Di sa ato pa muna nga doon natay gobyerno. Pero matod pa ni Valencia og mo apel ko no ako ra bagi ang kontra pero mo nang niingon ko nga unsa ning tawhanan ni nga maupaw unta ta sa ulo tungod sa atong buhok hapit naman may maupaw kana bang di po ta maupaw sa katarungan ba ha dili ta mag tinunto sa istorya ba og ako'y mo apel sa politika siya yawa na kuno ko pero naiyang amigo nga ni intra sa yawa di niya ignog yawa ako ra gyud sa ato pa, Valencia, wala ba ka mo tubag? Na kay amigo nga yawa, no? Iyar ba tang pugson pagtubag? Bungol mo tiyan wala pa mahuman. Ang amo kay napay pangutana, ipalupad ang imong missiles. Kay amo unya ng sagnon pinagi sa Patriot missiles. Unya, unsa imong gingon, pamation na to. Ikaw ba, og magsulti gani ka, pula na gina. Pero noon sa ba ang pula mo puti man? Na maura ba na ang amo puti? Now, pamation na to, unsa iyang definasyon, og mo apel kag politika. Niya. Si Master nagsugo og nagmando ngadto kang Brad Charlie. Nga, Loy, ingon sa si Brad Charlie, Master, iwali ang politika nga iya sa yawa. Ngano man nga di naman mosugot si Master kay iya man giila, iya man nakita nga iya lagi kuno na sa yawa kanang politika nung kalihukan. Giwali sa namo ni Brad Charlie ay Kita nato, nadungog nato nga gisugo kuno ko nga Loy kay Loy may idawag di Master nato. Iwali ang politika nga iya na siyawa. Gidiktara ba na sa imong pagsabot? Di mo kakabalo mo sabot? Mo bitaw tumingos nida baka nga buguon man is Valencia. Ako may gisugo. Di ako'y nagpahigayon. Nganong hangtod garon ingon anak man akong sinultan. Ikaw nagpabilin man sa imong sinabtan nga di mao. Mag-agad unta ka sa chief minister. Galing kay sulabi ka naman, nagpasiatab naman kang ikaw may lakis Biblia. Paghumanon niya, nini, di ba makita nimo ang pagkatikangkang sa imong rason o inigtanaw nimo nga natikangkang ka, tuah, natikungkung ka gyud sa imong mga rason. Pasalamat ka kay tubagon namo, kay dugay-dugay putaw ning nabinbining mga nagapangutana namo. Nakaron kay, kung mutuo ang tao nimo, di way presidente, way mayor, ha? Walay mahimo karon ang gobyerno kay wa may mamunuan. Ha? Inilugay na lagki say makatungtong. Ug na say kanyon adi mapulihan, pulihiko. Iba kanyonon ta ka. Nakaron kay naamay gitawag og mga sundalo ang atong gobyerno unya ang magmando ana ang commander-in-chief man, mao ang presidente. Mao na nga maaristo gyud ka. Pero tanawa, nga moingon kag iya sa yawa ikaw ro po'y nag-ingon madili man tanan politika mo apel lugar ta iya sa yawa naunsa ka ana nabutan ka ana niya to patalingugan mao kana kon magunaw na ka gani og kanang politika mo apel gani ka yawan on gyud na pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha kung magbuhat kag dautan muna yawa gyud ang palulungan nimo. Muna kita muna pabuhaton pamandig dautan usa pamayawa ang usa ka politiko. Ingon ka nga mo apil gani sa politika iya sa yawa. Pero matud pa mo dili man tanan nga ang politika iya sa yawa. Ika iya sa yawa. Ang nahitabo, inconsistent ang sistema ni Mr. Valencia. Basta gani mo interest politika, magbuhat magmaayo o dautan, yawa, gina kay
Intramans politika, dili kay mayong kag, og naghimo kag dautan mo to iya siyawa. Kay nasudlan man gud ni Brad Samuel Montemayor kay apil man siya butar ni Bongbong Marcos. Wa nga gid nimo dong ay. Ha? Di ta magpabungaw-bungaw ba? Ha? Ha? Kay mintras sayo pa maalaan na lang hinuon nga kuyaw ning tawana. Pila na lang ni kaadlaw murag di na ni ka dumdum nga nag-ilis na ba kay yang gihuna-huna na nga naka-ilis na wa pa man di ay ayaw ana nga karon mo ni dunggal singabngab nga importante nga naa gyud ang mamunuan nato o naa ng eleksyon o nigawas na siyang baba nga pwede ra di ay o na unsa may among problema ikaw hinoy na problema ana sa bibig nahuhuli ang isda nadakpan ka sa imong sinultian ba karon Mr. Tingabngab imo manggingingon nga maayo pingkion ang kalabira, di lagi taan ang kalabira. Imo mang ignog parehos nagpatong di Dios, tinuod nagparehos pero lain-lain ang amoa. Pero tanawa ang pagpadagan sa doktrina. Si Ruben Iclio, dili gani mo sugot nga ipagparehos mi nimo. Nya, mismo ang baba ni Ruben Iclio Sr. sa buhi pa, kay aduna may mga gikuhaan man ni siya record sa mga membro niya atong pamation. Mao kini atong kahimtang karong teksto. Makita nato ang nagkalain-lain ng mga klaseng tao. Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klases mga tao. Ganisud na sa itong kapunungan. Ano man. This is the Virgin Association usa kini nga wala pay natandog wala pay nahimo nga makasaypanan kapundog nga gibuhat sa Dios nini kalibutan kay kun imong libuton ang tibuok ka kalibutan sa tibuok sulok ng daigdig makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan, at makita na kagaya o katulad nitong klaseng samahan na ito, kung hindi, PBB lamang. Oh. Nakita nato nga this is a virgin association. Motong giingon namo sa miagi nga gikumpara nato virgin forest or forest nga kanang lasang ba nga wa pagyud na siya ku ana matandog wa pay aso-aso ana. Na Virgin Association kay wa kuno nakabuhat og kasaypanan. Por iso magani kuno mga Australian, daghan kunong lain-laing rasa sa nasod nga niintra tungod sa kaligdong lugar nga sistema nga virgin ug sa babae pa wa gid na mahilabti pa ng bayhana. Ang makahilabot nga na katurang makapangasawa ana. Dili kuno makumparahan. Nya imong gikumparar dunggal stingab-ngab. Pero timanan nato nga mismo ang leader sa PBMA, kon Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated, kaya nga mo ang Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, mismo na siya dili makumparahan. Pero kung niyong kag puros nagpatuog Dios na demonyo, natural kayo man kay pagtuo. Pero sa ila ang pagka-Dios nga gidumala ni Ruben Iclio, mao ang pagka-Kristo. Atong patalingugan. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Iclio Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. O nabati nato nga ang dapit sa Dinagat Surigao, no? Mao daw ang gitawag og Holy Land kay giproteksyonan daw ni Ruben Iclio Senior. Unya, siya daw si Kristo og si Ruben maura sumala sa gipahayag sa iyang mga tao. Gani na gyapon mi basahon gyapon niya na. Makita nato. Gawas nga makuhaan nato referensya pinagi sa Wikipedia. Unya, pero nganong dili mo dunggal tingab-ngab nga siya si Kristo. Tungod kay sa nakita o makita nato sa Biblia, brethren, ang atong Ginoong Kristo kausara
nagpakamatay pinagi sa paglansang sa krus. Tinuod. Na kung si Ruben Iclio mao si Kristo, namatay mag-utro. Dili siya pasado tingab-ngab nga Pag-angkon. muangkon nga siya Dios niya nang dapita sa pagka Kristo. Busa ayaw inna nga may ipagpakog ning kalabira sa among magtutulo kay nagpatuo nga mura mubog kinabuhi. Di ba nimo ikakuan nga nganong nitaas ka? O kinabuhi abi wa pa ka lugar mahunosi sa Ginoo. Naay istorya ana sa among magtutudlo pero para kanamo nga gibinlan sa katarungan. Ato sang susiyon ay nang priba sa Biblia brethren nga ang lawas ni Kristo kung magpakamatay kausara busa dili balido si Ruben Iclio Sr. Ano yan, pre-bare, basahon ako sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Ari ko mo basa sa nakasulat sa Biblia sa Hebrehanon Kapitulo 7, versikulo 27. Ingon ini ang atong mabasa. Lahi siya sa uban nga mga pangulong pari nga kinahanglan maghalad matag adlaw matud pa dinhi. Una alang sa ilang kaugalingon nga sala og pagkahuman alang sa mga sala sa katawan. Apan si Hesus kausalang gayud naghalad. Gihalad niya ang iyang kagulingon didto sa cross og wala na gayud niya kini usba pa. Sa ato pa ang matuod nga Kristos Biblia rib kausalang maghalad sa iyang kinabuhi. Oh, sa pagpalansang dito sa cross. Oh. Na ang paghalad, pagpalansang, mao man tong pagkamatay niya. Na kausalang. Na nganong namatay man si Ruben Iclio Sr. o kinsa pang nagpatuo nga Kristo. Oh. Muna nga, unya, sa dapit sa among magtutulo na may tugon. Gani, ning kagmubo kinabuhi. Pero, sa naobserbahan ni atong panahon sa pagkasunog, kay giadto man si Joe Gumapak o sa ka-announcer sa gitawag og radio station dinhi sa RMA no di eksisi. Atong nahisgutan tungod kay iyang gitan-aw dito og wala ba maapil ang among magtutulo. Pero na siya obserbasyon. Atong pamation si Joe Gumapak. Lungsod sa amin sumental, di man dyan nga kung diin kagahapon, banda mga sakliti kabilang ulang, niunbo ang dakong kalayo dinhi mismo sa maong barangay, o dili lang basa-basta nga sunog na di man dyan, gumikan kay Akusaka, balaan nga balay, nga simbahan sa ato ang mga membro sa BBCN, mao yoy nasunog radyaman dyan, nga natukod kini niadtong 1967. Binagi ni Master Tomas Dagok Eugenio ang maong iningiyahang na relihiyon na gimugna o ni kuyanap kini sa pulo sa Mindanao, Visayas ug Luzon. O radyaman. So daghan-daghan na ang mga membro dinhi gyud ang origin. Dinhi mismo sa maong kining barangay sa Puno radyaman. O kining tanan radyaman dyan duha ka istorya ni. At sa istoryahan ang bahin sa investigasyon kay nahilo na gud ni nga kining gitawag nato nga mga tagna ba nga kini mahitabo og kini nga pulong mahitabo susama sa nahitabo karon dinakalabi sa Biblia nga moabot ang time nga nasod suon batok igsoon bubo lino tanan-tanan nga mga kasakit nahitabo og nakapatik na sa Biblia rin dyan. Pero dinhi una ta kay kagahapon adlaw nasunog lagi ni ang kini nga mao nga dako kayo nga panasyo adini mismo sa mao nga area radyaman dyan nga ikakubang kini adini ang nagpabiling nga lawas nga wala madurta wala gibalsamar radyaman dyan buo paghihapon hangtod karon likan kay nagnugo na siya nga ampingin ninyo ang akong lawas so na radyaman dyan nga taliwala nga niulbo na kung adunay mga mahal nga mga butang nga ay mga butang nga mga sakyanan pero wala na nahunaw na kung dili gisave yun ang lawas ni Master Tomas Dagok Eugenio para mapagawa sa maong dakong kalayo rin dyan. Adini ang nagpabiling nga lawas nga wala madurta, wala gibalsamar, radyaman dyan, buo paghihapon hangtod karon. O nakita nato ang iyang obserbasyon, ang punto kay nahitabo ang pagkasunog 2020 man, bulan sa Pebrero 23, mga alas 8 kapin kung kulang ang takna
ug adlaw kadto nga Domingo, panahon to nga magwali mi, wa mi kadayon ni balik mi. Ang punto nga atong gikuan, nakita nato og nadungog ang obserbasyon niya nga naa kuno ang lawas kay nanugon man si Master nga paampingan dili pasagdan ang iyang lawas. Mao to nga nay mga sakyanan ato nasunog pero gisib lugar ang lawas si Master. Pero ang punto nga ang lawas ni Master buo pa, wala gyud balsamara. Dili kami nagsugo-sugo nga isulti na nga wala balsamara o naikwarta o. Wala. Nakaron kay niingon man ka og mubo ra kinabuhi og nagpatuni, ikaw dunggal singam-gam pananglitan. Kwaon na ang kinabuhi nimo sa Ginoo kung dili ka ipalubong. Maayo. Dili ka manimaho. Wala mabaho ang among magtutudlo, dili na panghinambong. Kay kung kinsa ang moduaw dito og mangayo og permiso diri nato, patan-awon to mo sa maayong pag-approach sa lugar ninyo. Kung desidido mo kay tanawon man pod ang inyong kagustuhan. Namo na siya na ato bang ingnon nga ipagpaki imong atuon dito kay imong ipagpaki gikan sa kalabira ni Kuan Robin Ikliog na kalabira to kining amo nga magtutulo wala pa ni gani makalabira. Buo pa matod pa ni kininiang Jaw Gumapak. Mag-20 na katuig karong September 26 pohon. Unya makita gina dito og naay mo approach nato. Namo na nga dunay balaod nga atong respetuhon og dili man ta motuo. Yes, doktrina nato. Suntok-suntokon ang ilang sistema sa doktrina ug sa lawas pa na atong suntukon. Nalisod man kay na may balaod. Nakaron para pagpakita nga kana gitugon ni Master nga paampingan, pabantayan ang iyang lawas. Ang atong makita ang leader sa Israel nga si Moises, ang iya ganing patay nga lawas gipapaatiman sa Dios. Patay na niya na ay ihimplo sa Biblia niya na. Hain ang priba sumala sa Biblia, brethren. Okay, Reb, ang priba, basahan ako, Reb, sa Biblia ang pulong sa Dios. Ari ko mabasa sa Judas, Kapitulo 1, versikulo 9, ang priba ingunini ang atong mabasa. Bisan gani si Miguel, nga Pangulong Anghel, wala maghimo og sama ni ana, kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patang lawas ni Moises, wala siya mangahas nga hukman si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moises. Ang gingon lang niya ni Miguel, ang Ginoo ang mubadlong kanimo. Naglalis ang yawa o si Satanas mahitud kang Miguel pinaagi sa lawas ni Moises nga patayng lawas. Dapat di na to panumbalingon kay patay naman to. Manulunda pa si Miguel. Sulugoon man na sa Dios. Mo na nga kining malakbitan na to sa Valencia, inig ka anha nimo sa PBC compound, ipakuha ka nako sa mga PBC Palace Guard kay atong hisgutan, unsa ginang kayugot nimo Valencia nako. Para matapos ng tanan ba? Akong gidala diri sa kahanginan para makita nga sincero ko diha nimo ug walay daotang tuyo. Unya kini si Moises tungod kay gisunod man ni sa mga Israelinhon kay siya may leader, pero taliwala nini dili tanan ni sunod og mituon niya sa buhi pas Moises. Unsay priba sumala sa nakasulat sa Biblia, brethren Anya Reb, atong pagbabasahon kining Biblia nga adunay tatak Seventh Adventist Church dinhi sa Buhat Kapitulo 7 bersikulo 35. Kining maong Moises nga ilang gisalikway ug ingnan, kinsa man kunoy nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghuhukom. Kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas pinagi sa kamot sa manda nga mitungha kanya sa kahong tulungon. Naa. Kini daw si Moises ilang gisalikway og giingnan kinsa may nagtudlo kanimo ingon nga punuan og maghukom. Dili tuod kay nahimutang leader sa PBC impod pananglitan, chief minister, tanan lang mutuo nga magwali, maglain maganing uban, magtukod-tukod nag Philippine Association
Divine Master Holy Spirit Incorporated. Muot pod og musunod na lang yun pod si Valencia. Og ako pas Moises, imo na kong kulata si Moises sa panahon nato Valencia. Kinsay nagsugo nimo nga punuan ka og magukom. Pero ang Biblia kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo og manluluwas. Manluluwas pa. Nakaron, ari naman kita sa ginatawag og lawas gyapon nga bukog na gani. Onya kay bukog naman ingon nga isalibay ng bukog ka. Mukha tag-implo sa bukog. Sawa pa mabukog si Jose. Iyan ang gisabot ang mga kaliwatang Israel nga kung mugawa sila sa Ehipto, kinahanglan dadon ang iyang bukog. Ayon ang puriba, Brother. Niari ba itong pagkabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church? Dinhi na ito pagkabasahon sa Exodo, Kapitulo 13, versikulo 19 hantod sa versikulo 22. Ingon ni ini ang nakapahayag sa versikulo 19. Nagaingon ini, gikuha ni Moises uban kaniya ang mga bukog ni Jose. So timan anta nga kini alagad ni sa Dios nga bukog pero giampingan gyud gani. Gikuha ni Moises uban kaniya ang mga bukog ni Jose. Kay nakigpanumpa siya sa mga anak sa Israel nga nagaingon, ang Dios sa pagkamatuod magaduaw kaninyo og pagadad-on ninyo ang akong mga bukog gikan dinhi kauban ninyo. Buhi pa si Jose, nakigsabot na nga dadon ninyo ang akong mga bukog gikan dinhi kauban ninyo kung mugawas na sila. O na nga si Moises maumay nahimong leader, si Moises nagpailalom adtong kasabutan kay nakigsabot na daan si Jose taliwala sa mga anak sa Israel. Atong ipadayon, unsa dayon sa diha nga nigawas sila dala ang bukog ni Jose, Brother. Niya sa bersikulo 20 ingon niini ang nakapahayag, og migikan sila sa sukot og napahamutang sila sa itam sa daplin sa kamingawan. Ug si Jehovah milakaw nga nag-una kanila sa adlaw pinaagi sa usa ka haligi nga panganod aron sa pagmando kanila sa dalan. Ug sa kagabion pinaagi sa usa ka panganod nga kalayo sa pag-iwag kanila aron sila makalakaw sa adlaw ug sa gabi. Wala mubulag sa pag-una sa katawhan ang haligi nga panganod sa adlaw ug ang panganod nga kalayo sa gabi. Kita nato si Jehovah nag-una pa nila. Naghatag siya og ingon nga usa ka panganod nga kalayo sa pag-iwag kanila. Di sa to panalamdagan, di kita nila tong gidala-dala tong bukog ni Jose. Di moingon ta tong Dios, unsa ba mo nga nagdala-dala man mo anang bukoga? Isalibay na, klaro kaayo na iwagan. Ako may nag-iwag ninyo. Ano nga man to isalibag? Dunggal stingab-ngab. Bukog naman to. Og ikaw pa to naa dito, kay naiwagan man nga gidala kay wa ka diha sa panagsabot sa kang Jose og sa ubang mga Israel kay laag ka nga pagka-Israel. Pag nakita nimo nga og si Moises nagbitbit ato, imong bawion. Isalibay nimo to, nya nakakita kag laing patay, ipagpingki nimo ng kalabirahan na. Busa ayaw ana, ang Biblia nagpamatuod. Depende na sa mga katawhan sa Dios kung hain ang bukog kinsa ang nagtugon niya na nga ilang tumanon. Nakaro, sa migawas sa atong magtutudlo, Brad Ronnie, do na ba'y panugon pud sa atong magtutulo bahin si ang lawas nga nung wala ipabalsamar ni Master, iya magitugon ni anang tungura sa makikistorya pa siya, Brad Ron? Oo, Reb, sa panahon nga mag-Evangelyo si Master, doon mga tugon nga iyang gipahibalo sa iyang katawan, mahitungod sa iyang lawas. O napati ka na din sa basahon nga naguluhan, mga kasinatian, uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw, nin ikaw, Reb, ang author ni ini, imong katabang si Mr. Danilo Nakwa. Panahon ni, sa wa pa sila maglain, kasi siya may utor po sa paglain. Tinuod ka na. Uban ni Hermogenes Macarayo. O ato kining mabasa, Reb, din ni sa chapter 4, verse 83, ngadto sa 84, nga bersikulo kay Muramanig Biblia ang maong basahon, adunay kapitulo og bersikulo. Matud pa dinhi ang mga tugon sa magtutudlo.
kining lawas dili madugta sa yuta. Kung kining lawasa mobalik sa pagkaabog matud pa sa magtutudlo, may panalang nga mubalik mo sa inyong relihiyon nga gibarugan ug magampo na lang mo siyawa. Tiyaw mo ang mga pagtugon sa magtutudlo, kondisyon ang mubalik daw sa abog or kining madugta o mubalik sa pagkaabog ang iyang lawas, ipabalik sa daang mga reliyon ang mga membro sa BBC mo ay mga kanang kondisyon sa magtutudlo. Matud pa tinidugang ug mubalik mo sa pagampo sa amahan namo. Kung pananglitan ako mawala, yagi pagpananglitan sa magtutudlo. Ayaw baya pagsamari ang akong lawas kay wala nay lain pang lawas nga gikasaaran. Okay, maumana ang pagbalsamar, samaran man, nanugon as master. Okay, padayon, brother. Atong ipadayon. Unsa naman lang ang akong pagabalikan. Ampingi baya ninyo ang akong lawas. O, tugon nga pampingan ang lawas sa magtutudlo. Dayon, dugang din nga pagpahayag sa mga ebanghelyo ni Master, matud pa sa ebanghelyo ni Master, ayaw baya ninyo pasagdi ang akong lawas, bantayi baya ninyo, ampingi baya ninyo. Oh. Montong pag-abot sa sunog, manumangil ra ba des Valencia, makunong nasunog ang palas kay makasasala, yawa na kuno ang nagpuyo. Ikaw ba? Paabot ra gud sa sumbong o magkinaon sa giplastar pa ba? Di ba magkabad-gabad unya ka? Ha? Dili imong i-street dayon pag point out ba? Nga mura kag makagagahom na gyud ba? Ha? Unya, ang tugon ni Master, ayaw ba ninyo pagpasagdi akong lawas, bantay ba ninyo, ampingi ba ninyo. Kay pasidaan na, nga taliabot, niya, nag-ingon pag si Master nga, basik ka mo na unya'y makarinobar sa palas. Mutong, og masunog, mo na ang buhaton nga, ayaw pagpasagdi ang iyang lawas, bantay, ampingi. Di kay, nasunog kay, makasasala. Imor ba kong giingon nga leader ko sa mga yawa, kita unya na nimo. Nya dugang paninag ingnan karib nga tikasan ka nga pagka-leader. Oh. Mangahas uroy ka Mr. Valencia sa paghingalan sa Chief Minister. Basig na, ambot lang. Naluoy para ba ko nimo kay basig madaginot ba? Mao na nga Nya badbahad na ba ni siya nimo rib? Oh. Nga grabe siya makabahad-bahad nimo nga kuan. Sobra na Mr. Valencia ang ibuhat mo sa Chief Minister. na mo na nga dihang puntuhan no. Unya kay daghan para ba unta tag isulti niya niabot naman ang atong oras. Mo ni nga among gipahibalod diha tanimo dunggal singapgab no nga mo ni ang pagrespeto kinsa man katong gusto nga magsupak namo. Anyway, inyo man ang discretion pero iplastar ba Ilang katungod? katungod ninyo naman may doktrina didto bugno tanawa nga gibugno ninyo ang kadaber o lawas ni Master. Violation ni nas gobyerno og tinud-on nimo ni dunggal stingabgab. Ha? Malaot ka unya ang prinsipyo sa mga katawan sa Diyos doon na may pagtinirila pog mga bukog gani. Iplastar pero ang bukog ni kuan ipahalo na lang to dili didto. Ilubong to pag-utot tong bukog niyo si pero dili didto sa dapit diin dili mo iplastada. Pero ang among magtutulo ka na may tugon dili magpalubong mo nang wala dili magpabalsamar mo nang wala balsamara mo nang naobserbahan ni Jao gumapak. Okay no? Ang atong tema sa sunod basig maapil na ni si Dunggal Tingabngab gyapon o mapadayon og si Gambi. Ang inyo lang sundan kay makita natong asang porsyon nga murag wala pa makita namo nga matin-awan mo. Lain man may mutubag kay puno-puno ba. Ug sa kaon pa di na mo mingon nga gigutom pa man ko. Busgon kay gid namo sa mga pagpamatod. Ang to diha kining inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa ubang mga kauban nga ebanghelista o ministro. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dave Srisaba. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Og sa ngalan sa magtutudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. kiniusab ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna og samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.